na dyan ka. Tabang ini. Tabang ini. Tabang ini. Tabang ini. Tabang ini. Tabang. Tabang, tabang ini. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Sa madung buntag na itong tanan guys. So madung hapon o madung gabi. So karon guys, magluto kong spaghetti para sa mga bata kay mag-celebrate ron og Father's Day. Sa Happy Father's Day sa tanang mga fathers sa tibok kalibutan. So guys, nalunod na ang tomato sauce. Jatang huwaton ni guys, bukaw na ni. Jatang na ilunod ang pasta. Diyan guys, sa hapon din butangan og spaghetti meat sauce kanis sa guys, sausage. So aroma lami-lami pud sa gamay ba kay mao ni makalami ni mga tomato sausage, mao ni hang butang saray butang guys kay hapok tong gamiton tong uban nagka 23 birthday ni Nicole. So duha man ni ka kilo kani sa kilo hang giluto kay rong pagsalusuluhan na makaron. So diyan na guys, hapit na ni siya kuan mix lang ni nato. So malipay na jugado ni ang mga bata. Kaya mo dyan nilang kalipay, spaghetti. So atong hawaton ni nga ma-mix na ning atong spaghetti. Kanya happy Father's Day sa tanang mga father. Papa, ay papa. O papa lagi. Yan na guys, luto na. So ato yung tapingan, so tomato sauce kaya nagkuan ako tomato sauce ato yung tapingan dyan. Ato ning so yung nga nini dyan color guys sa tomato sauce nga sausage ni mo na murag brown sa color. So ato ni isang butangan og cheese karong lami pud kadto sa tanawon ba sa lami pud ni kadto lasa kay mo ni paborito man jud ni Nicole kaso lang si Nicole guys nag-exam karon di sa makaapil-apil na mo dari pero ganiha guys isa may nagpakulo na ning pasta. So di na mo tila madisturbo kay exam. So guys ato sining tabunan kay wala pa man naghang pares sa wa pa po mga bata. Ato sining tabunan plastic kay naay kadto daghang mga langaw sa ang mga langaw ra ba jud ron guys kay mga hugaw jud kaado di mga langaw kay bisag asa na mo takboy. So ato sining tabunan sa ato hoton sa mo abot daghang bana. Diyan guys, diyan na nang gitawag ang mga pagmanggan sang bana. Kay madyo lang po ning diya paghang bana aga. Mura pug bata gauna-una pud. Ito happy Father's Day day sang bana ug sa mga tatay karon lolo, papa, daddy. Diyan guys, mga halos silang pakanon sa magtimpla sa kudari og tang. Diya salamat ikado dani sa tang orange kay happy pud kadto mga bata dadig mga makakilaw lagi pud mga gikan sa US. Ja sa mga palaman. So salamat kadto sis in so madjud ka permi sa mong kuan kay kada pangangan namo mahinumduman madjud ka namo sis. Salamat kadto ja amping kadto diha sa kuan ja. So mani sila guys mga ampun ja upat man ni sila ka buok bawa sarag duha kay gilaag siguro. So mga laagan may bataan ni laging walay mga ginikanan nga magbantay so maglaag dyan ni mga bata. So di parehas ang mga anak nga ra ni sila bahin dyan ari po ko slice bread ug ganahan pud sila mo kag slice bread lami makadto ni palaman pud sa spaghetti. Tuagi kuha na sa among haligi sa among tahanan. Awa de mi haligi guys kay makan man imong bahay di ay. Pero guys mga ang taron og spaghetti. Na si Nicole guys na sa sud kay nag-exam di magapil-apil dari namo. So waton namo to namo mahuman po to sa exam. So na guys, harap po nang gitawag ning duha ka pagumanggon sang bana kanina. Ay naka-read og kuan team-teaman ni Usi Buday. So iyang mama po dani guys, tora pud sa Manila anja. Dari man sila nangaligog dagat ang gitawag. Diya kay upat po din sila kay isuon guys ag duha ba si Tumto mahal lang tong padadaan. So sang postan karon og spaghetti o slice bread siya mukaon sa ko kay igutom pug ko. So lami di kadto guys si slice bread butangan og spaghetti.
Lami po siya guys. So guys, kani mga bata guys, mga pinanggal inaha kay sa unahan ni silang mga laga kaning duha. So laga na sila ng duha guys bago pa ko dire sa Cebu. Mo ni ang alaga kanis team sa Buday. Mo ni ang ihatod sundo sa eskwelahan. Ja, salamat po ko adto sa mga papagmamadan ni kay andun lang po sa una nakasweldo po ko 700 kada semana maghatod ni mga bata. So pag manggandra po ni sahang bana. So guys, mangita ko plastic kay ang pusta slice bread tong ang alaga kasi tumtum. Igsuon din do ka bata kay upat man ni sila kay igsuon. So mangita ko plastic kay ang pustan to siya. Kay ipadada ning duha ka bata nga. Madyo na naman pud makatilaw pus tumtum og spaghetti og slice bread. Huh? Iya. Yuri na dayo niya kaya makasi ano pa kaday? Sayang po. A few moments later. Hey guys, mag-date ming duha guys ya. Asa man ta pa? Mag-date mi guys sa mga kahujan. Ang gipit ang buhok guys kaya arang kainit. Magkuha labi diri sa kakahuyan guys. Kaya wala dyan may time sa bana guys kay. Mau man ang gikaw ni programa yo. Ha. Oh. Uy, taka lang ka. Taka lang ka. Ngana ba? Good na. Katong sa mangita bakit. Mag-date sa amin diri sa kakahuyan. Pero way makadisturbo na mo. Una ka. Ay, una to. Ala sayang ugi. So guys, naanyay sa kadug dagat guys. Oh. Sa Milon Island. Wow, asa mi dani dapat mag-ditron ni hindi punsog, di pa maakra ba kung umigas. Padre, pang umigas ako pa ng aksentil. Daghana. Ang kaabot guys sa akuan. Tagaktak nagahangsingat. Medyo pag among ditan guys, ito pas kinaka tumiyan. Bikar dito mo bagay. Hapon na basig. Ano di? Wapa ra ba to ah? Ikaw? Wapa? Lagaw ba to ah? Oh. Doa na sila. Sa Sander oh. Tara ba sa Sander? Oh, higat lagi oh. Lalagi ang bayi naman ning halog. Ang bayi na ning halog. Wala ni uban na dante. Iluwag lang katas ba? Ay, murag pasyon. Murag pasyon siya. Di ba mo ating gikaon sa lungsod? Nasa?
Di, uy. Baho. Wala may baho. Be, pasimot ako. Yeah. Kasi pagkaon naghalas. Ah. Liquid siya. Na-miss tower guys na. Dog view dari guys babaw. Pero tagak-tak agi mo ang singat dari guys mutungas ka. Kana magdungaw dito sa ubos. Kita ka itong mga dagat oh. Grabe. So the guys, narang kalinaw ka itong dagat. Datog ka dito ah. Murag di na kaya din hang ka dito guys. Medyo mo nang maka kuwantag singot dari sa babaw. Nandito ka guys ag view. Diyan ay mga buli. So last na lang namang naskina tumdan guys. Among pakita na ito spikas na ay view po dito spikas. Hindi na kaya guys. Hindi namin makaabot dito lugar ah. Balik nami. Kaya radyo pa di ay. Hindi na kaya. Grigo na sinot ah. Na balik na. Di tayo makapag-dito sa babaw kay di mata kayang Ano? ito ta? Last naman siguro na. Murag last na dyan pa. Mas nabuhala ko no. Di uy, last na na. Abot pa kami diri sa unag. Panguan. Pangunglay. Tara na. Hindi na po kaya pa. Uy. Hindi na ako kaya lagi. Sakit talaga ang binti. Naaladyo pa di ay. Murag sa una kay murag duula gitu. Sa una kay murag duura to. Kaya galit ni Dante oh. Balik ta, balik. Kaya. Balik guys. Murag. Putulag hang tiil, ang ginawa. Kani tegas ra bang tani. Dito sa Pikas, aksog patag. Pikas nga bukid ang makita mo dito. Saan mo kira? Guys, kay alas 4:30 na pud. Turo na singot no. Huh? Madala naman na bos-bosan ng mga kuan. Gingon pa ka na tala pag tubig. Para may liwanag dagat oh, mga nagat nun tagma. Sikihor. Oh, kita ka dug si Kihor oh. Sikihor. Lubig na sumba. Tanawa na yung punuan no. Murag putulos tunga oh. Lain kay porma. Murag sexy. Pero ligon po siya no, kay wala sa mga tumba ba Sa pag udit. udit ba. Kusog ang hangin ba ito? Oh, lisod na po din nagtagbang. Laylay noon kaayo. Mas ganahan kog tagbang kay sa padung. Basta na kayo akong likod no. Yeah, at least na. Huwag ibong lamig gud po sa paminaw ka nang mag otot na galing ko. Otot na ko Dante. Kalis Dante jud bisig asa, kujog. Dante, lata ko. Dante. Ulat. Lata ko. So, madadyo nagamong dito sa kinaibabuan guys, kay di na mo kaya ding ngaton dadto. Kaya din ta tong nagdapa mig tubig. O maka mag saba-saba nga. Kaya bito ko dito sa kinatumyan. Ato dito yung hang tumbok di ay. Hindi ko ni mga ato tas kinatumyan kay mutan ta dito sa view dapit sa
tumalog. Ito yung nanagat taghan to ah. Buntag ayon ta. Kanang buntag sayo pa ba? Nano may suga diha oh. Wa pa may suga diri. Sakto alas 6 nata diha mga alas 4:30. La, sige ha, bantay. Jogging ka ba? Pwede natin isulod ng bagong sapatos kay siminto man. So mabalik ra kuno medali guys, ja ugma di sa makakuan kay duty ni ja. Next sa sunod adlaw. Ay, exercise mga kadlawon. Sa Milon Island to ah. Sabi niya, kana. Kana ah. Ano siya?